Higala maayong hapon, ania ang atuang 3 o'clock news break ning adlaw nga Biyernes. Today is May 9, 2025. O kini ang inyong tigbalita, LG Iman Aninayon. Daghang ginikanan ang dili kontento sa K-12 o senior high school program. Sumala pa ni Senador Gatchalian. Gipadayag ni Senador Sherwin Gatchalian nga maoy chairperson sa Senate Committee on Basic Education nga daghang ginikanan ang nagpamatuod nga dili kontento o dissatisfied sa K-12 o senior high school program sa Pilipinas. Sa gihimong pagdungog sa Senate Committee, gibutyag ni Gatchalian nga ang nasangpit nga impormasyon gibase sa usa ka survey nga gihimo ni atong Marso o gikomisyon sa iyahang opisina. Subay sa survey, 42% sa mga gitubag ang dili kontento sa K-12, samtang 32% lamang ang kontento sa kabahin sa senior high school program. 40% sa mga respondent ang dili kontento ug 32% lamang ang kontento. Matud ni Gatchalian, base sa resulta sa survey, makita nga wala kaayo gibati nga kapuslanan ang mga ginikanan sa kasamtangang basic education program sa Pilipinas. Tungod ni ini, iyahang gisuportahan ang plano sa Department of Education kun DepEd nga palig-uno ng senior high school program aron mahimong mas epektibo ug mapuslanon alang sa mga estudyante. Sa pikas bahin, gipaklaro ni COMELEC Chairperson Garcia ngadto sa publiko nga dili sila nag-hire sumala pa og mga watchers matag presinto. Kini maoy subay sa mga nagkatag karon nga ang COMELEC sumala pa nang ginahanglan og mga watchers og mahatagan matud pa og sweldo. Dugang pa niini nga mga watchers sa panahon sa eleksyon maoy kinahanglan sumala pa nga maggikan sa mga politiko, kandidato, political party og party list og dili kini magagikan sa mismong poll body. Sa katapusan sa atuang 3 o'clock news break, gipailan na ang bagong Santo Papa nga mao si Cardinal Roberto Francis Prevost ngadto sa central window sa St. Peter's Basilica. Kahibaluan nga nagpahibalo ang Sistine Chapel nga may napili na nga bagong Santo Papa human nga puti nga aso ang miguwa sa chimney. Human ang ikatulo nga hugna sa conclave, hingpit na gayud nga nakapili og bagong leader ang simbahang Katoliko. Si Cardinal Prevost, usa ka Amerikanong misyonaryong Agustiniano nga gituboy isip una nga papa nga natawo sa Amerika. Ang pangalan nga Pope Leo XIV gipili human ang dulan usa ka gatos ka tuig na ang milabay. Higala mao kana ang atuang 3 o'clock news break ni sibihang DXMU FM. Kini ang inyong tigbalita, LG Iman Aninayon of DXMU FM 88.9, your development radio. You have just heard Newsbreak, brought to you by DXMU FM. Thank you for listening.